Wala sa bugayaw na nagtuga-tuga. Lalo sa ako ang pinagtuga ko sa talagang pinag-aliyang sa kanang kitarang ako at ang mada ako ang abogado makatang delikado ako na galing ko para itali namang galing kita ba sa galing ko para nila natin ka kung papakipamala And once again, we're here in the street of Cologne. We're here to represent Rockdown Entertainment present Word Banging. Muna itong Cologne, grand finale ni Metabo diri si Mr. Ponger and Makata. We're pinap from Letran Tunok, Mikey Boys, Robot Duck Record, Mr. Ponger, presenting from Kalikado Production. Make some noise! Forever, whenever, believe ikaw ang tangan, hindi mag-yung kung surrender, and I will wait for you. That's what I'm gonna do until the day will come, that you will stay alive with you. You know I love you so, pero paliwalang mo ang ako ang gugma kung kasa'y. Here from my left side, and here from my left side, as you can see, Makata, representing from the Rockdown, from Zero Soldiers, Rockdown Entertainment, straight from Labangon. El Cantaro, El Cantaro. Wait, Chicks ba yun? Asa? Panangga talikod? Klaro na, buta ka? Atong-ato na. Ikaw, gusto mo ka? Oo, oy ta. Ikaw. Gini, kalami. Yay. Mga tagas ni silag buhok. Mura og mga pisos manok. Abi nimog mga chicks apan. Igato ba ang kalaming jaban? make some noise to Makata. Make some noise again! Maniak, idol. Maniak! Eh, butang, butang. Heads or tail? Heads. Who goes first? Awag unag! Pabuhagay kasi Mr. Ponger, let's do some noise! Timer starts! Pero nga, saka sa akong kondom ang premium. Timer starts nga! Kini si Makata, puting baka malituha. Kung saya baka malito yung matahapin na buka ng butilya. Makata, bata, na imong mata na imuta. Gara, kang buhanga ka. Pating nagtuwa kang mahagi ka. Imong lawas puting baka nauta. O try nagdapo sa imo ha. Careful. Lami kag-advance. Lami advance sa giatay. At iyang nanay, giunay. Bugiyot. Lamiya sa pamuhok. Kung usa ka karaan nimo, kung usa ka kahamugero, mas karaan pa imong sinina kay natatakog 2,000 to. Fuck you. Round 1, Makata, go! Kining babuya, napasagdaan sa kusina. Tanawang ilang murag pindutanan sa busina. Real talk ni Bay, sulti antikas kalahian. Macho ko, ikaw takog tiyan. Inisi Ponger, Spikey Boys, may mo duwag balibol. Doon ko dire, sintipid akong bolbol. Ano? Layas crowd ranges si pagdag parachute. Paghuputanan para cute. Kasuin ni mong hipon, sobranas ka bakang. Murad na ikaslot ang imong ilong pitinda ko ah. Supa ko be. Dinsay ka sa labilin, di na ko niusikan. Ang naong sa akong kontra mo, murad pawikan. Time. Make some noise. Bro, you make some noise! Again, give it up! Go! Give it for the round 2 again to Mr. Ponger. Kung akong naong murag pawikan, kung dako akong bilbil, imo baga kay kagnaong buang.
Kapag nilubot na ko si Makata, kay hapit ng Valentine's. Nakalitok pang giatay, Mr. Bronger is very nice! Nilubot ako si Mr. Danger, bahalag lood. Nakakita si Makata, Bronger ako'y sunod! Apil ba Danger? Wow. Gamita ang utok pay. Ayaw pagsalig sa kauban. Bisa gamiton ba nimo imong agimat ka puting, ikaw gyapon madutlan. Imo ko gibugal-bugalan. Wala kay respeto sa imong kauban. Wala man ko disugot bisa gihagag og sa imong inahan. Kay tungod amigo ta. Di ko gustong makawit ang duha tungod sa bilab sa imong mama. Kaya tagpuyan. Napay 10 seconds. Iapil ako mong inahan. Wakoy di ko mawaw, bisa kong ilong murag pindutan. Makata, di tikang kahalukan. Kaya hindi ko wakay utok, kapariha ka na ko, kung pa kay nahibawan. Rapper na ko, standby pa ka. Karon ni sikat na ko, Makata na ka? Bigat. Freestyle, no? May swat. Round 2. Give it up for Makata. Timer starts now. Bubunin babuya ang sayway na hibawan. Tanaway mo nga, ilang murag lumyagan. Ako na ilong lumyagan? Respect ni Bay. Paminaw sa kong mga pulong. Oh, baho kag baba, oh. Kining buang, baho kay ginawa. Baho kay giatay sa mutay katawa. 30 seconds. Padaogon ti ka kay wa pa ka matagam. Tanawang bugas murag ikakas langgam. Tambok ining giatay paukasan eh. 10 pounds. 10 seconds. Anak ganiha, very nice. Away mo lang mo, meron isang pag guys. Yeah. Ito kaya ito, no? I'll play the name of it. Round 3, give it up for Bongder. Antay mo kayo. Timer starts now. King Bataa, sobrang sa kadato, lamig kay sudan. Buntag ko to hapon, piniritong kukang. Akong grupo, litang tunok. Imong grupo, rakdahod. Bisa kung sa pagpugas sa imong utok, wala dyan ay sulod. Nagsaligya, gikuha ka ni Charlie. Para na madagdagan imong memory, gamitan imong USB. Freestyle niya, gikan sa akong utok. Ayaw ka na ay mo kumot, basig manimaho nag-ilok. Naay kamera, kikurita ni Charlie. Freestyle akong gibuhian, kay banga kay Capri. Naba kay shades, o naba kay cellphone. Nagpuyo ka sa labangon, pasig maulit ka sa inyo, magputos na kasi mong lungon. 10 seconds. Dapat 10 seconds nga nagpahibilin. Kung akong istorya sa tanan, nga wala kay nahibawan. Makata imong pangalan, kung imong inahan akong naiyutan. Ate Clavard. Time. Round 3, Makata. Give it up for Makata again. Timer starts now. Imong naong murag Facebook. Sa Bisaya, imong naong murag bukbok. Murag bukbok. Kapati nimog naong tantangay mo shades. Kaya tamura man nagsanina nga ni Fade. Imong mata ayaw i-hide. Pistin na nga murag otot nga na slide. Mga gitaw gayot ikaw balibaran. Imong girit mo silingan, imong naong isikaran. Imong bata sa iyang ginikanan di kasaligan. Kaya ngumong maid iyang gikayatan. Ang imong mga linga baong tae. Ang imong mama baong bilat. Daogon lang tiga kay wa pa ka matagam. Dito kuan ba kabanas. Tanawin mong nang muragunas. Ayan,
Ayaw nang naong day. Sa kuhan, para. Ayaw to naong. So, pagka may napapon mo sa duha, parang nimo. So, parang nimo siyang word banger. Ay, kidahat talaga eh. Oh! Mr. Leonero Rodrigo, also known as GMO Siglak. The Crystal King. Rapper, the Cebu Street King. Ay, kita man mo sa duha. Round 1, para ako si Makata. Crystal, ang magayagot, para kung pagay squad, pero kung Makata, first round, preparado kayo. Pag round 2, ari ko nakuha sa punggir. Hindi ka punggir pag round 2. Pero pag round 3, nabawi sa silingan. Kung iya sa ikot sa memory mo, sa round 3, tabla ko. Ote ko, kira. Oto. Brigada na Bilihan na. Scouting. Yeah, make some noise. Sikat kayo! Sikat mo na Kita ikot niya mga doon. Mr. Ponger versus Makata. Round 1, I give ko my vote to Mr. Makata. Then round 2, Mr. Ponger. So it means, Round 3, since nagkugat-kugat yung may Makata, so I give it sa Makata. Pero may gapag din Mr. Ponger. so it means para nimo silang duwang hugot sa mukwan. So ito, usually can you give OT here or Makata? Okay. Do you want to have some OT or something? Ote. Ote. Ako yun na. Ako na po. Sige, go, start. Ako na. So once again, OT ang itapo karon sa judgment. So atong una man ganyan sa Ponggir, so maguna karon si Makata na. So Makata, give the fucking words to Mr. Ponggir. Timer starts now. Play. Gani harami dire nga nung karon pa makanaabot. Ang naw si Atay murag Almoranas kalubot. Ipakita inong ipon nga bakang kay aron sila mga tawa. Uy, perting ninduta mo rap. Ang naong perting lutawa. Tangtangay mong jacket arong mahibawan kung sa imong baho. Nakita na ko ni Siskina ganihan na maligyag taho. Piling gwapo nang giatay mo na di nako kadawat. Gusto ka magwapo nang nako kawata. Ano si atay nanabon kay baho magbaba. Ang nang best giatay oh pag isdo be. 10 seconds. 10 seconds ang nabilin. Pero di ka kadaog. Imong papa usa ka baog. Time. Right. Walay. OT. Yeah. Gusto sa kadua nga banyag. Gusto Mr. Ponger, last na banyag. So, Mr. Ponger, timer starts now. Wa kay nahibaw-an. Imong naong buanga ka murag adobong ginubawsan. Karing puting. Ang imuhang lawas buanga ka murag bildong nga nalumping. Dong, freestyle akong gibanat. Manindahay kag news ay banat. Freestyle ni, ug wala ni gisuwat. Gikanista kong utok, ug ako garo mo banat. Kung sige kong balik, wala ka o ba kay nahibawan. Sa freestyle ni, dathang ginaganahan. Imong hitsura, wanay mo labaw. Tungod sa kapatid sa imong hitsura, pwede na kamabutang sa Davao. 10 seconds. Imong mata puting pagkadakua. Hasta kami imong makita, inakakilala mong flashlight. Sa kadakos sa imong mata, hasta makita nimo hasta satellite. So, kung pa dagwan, balik na ni Gwan. Bunot. Alay. Sige, bunot. Ay, kami sa judge. Pwede, kami sa judge. Judge. Ay, bunot. OT, sa OT. Final. Slide bank from
Slide back. Slide back. Pardo. Kung siya decide sa bagoran na kwan, ato man yung lugod ron mo sa kwan doa. Ang tanawan niya kay ka. Baat siya kaya banat. Pero makasukol magyapon siya niya kay murag wala kayo kabanat kayo niya murag para Dire ka. Go po. Pwede po. So once again, ari siya ni kwan makatag jibit. Sunod kimis. like pang. Guys, thank you. Thank you. Ay lang ang slide bang ando. Bunot. You swagging up on the swag. Yeah. Bunot in the house, yeah. Dili siya gangster, pero usa siya ka hip hop. Impro ta libo ang overtime libo kay sa judge. Ikaunti mo ang ilang mga punchlines parihara. Ang akong judging yan about ito lang sa atong first 3 rounds. Ang first 3 rounds ako, natag na ako naman. Sa first round, makanta din. Kaya sa second round, kay hindi siya bulya sa second round din. Pag third round, si Makata. Yung overtime, tabla man ang uwan. Ginato ko dahil kaduha nga overtime, pero wala naman bro. So, ako na yata, gano'n yung Makata. Yeah. So, obvious naman kayo, 2-0. Now, na Makata. Kaming bugo nga giatay tudluan na kog leksyon. Ang bugirong babaon taas ra kay kag ambisyon. Murag wa nay solusyon ang polusyon nimong gikatag. Lugbakon nimong nga dagway akuanan ng ipatag. Ipatag na ko sa Facebook imong dagway nga ungas. Murag bata kung mulihok sobraan ras kalangas. Kung ikumpara ang utok parihatang mga rito. Akong utok puno og ang imong utok pirming blanco. Magkuwan og mga letra tabuni imong hubon. Nanimahaw kang lungon kay syampos butoy gisabon. Ay sugatan in tiraha makagupok nig buko. Ay nalagtuga-tuga kung ang lawas ni motoko.